Mga kapuso, may kalimbigitan sa Bakig-Bato karon sa probinsya sa Agusan del Norte, batok COVID-19. Ilabi na nga dunay natala nagpositibo sa mong probinsya. Ato makauban karon sa linya sa telepono si Governor Dale Corvera. Mayong hapon, Gov, ug welcome sa GMA RTV1 Mindanao. Mayong hapon usab sa atong mga kaigsunan nga naminaw o nakastan ining atong Sibya karon. Okay, Gov, isip chairman no, sa Regional Task Force COVID-19 sa imong probinsya, unsa na ang mga measures nga ginahimo ninyo karon labi na nga aduna na nagpositibo sa virus? Ako po ang chairman sa Regional Task Force sa Caraga Region. Okay, yes, go ahead, Gov. Yes. Maupagin pagkatapos sa among virtual meeting few minutes ago, and because of this new development nga doon na positibo din sa among Caraga Region, nagkasabot kaming 5 ka gobernador o ang city mayor sa Butuan o mga regional director sa regional line agencies to place the entire Caraga region under an enhanced community quarantine effective immediately. So, mao na ang pinaka-drastic na decision karon nga nahitabo ug ang tanang probinsya, lungsod ug syudad ug barangay sa Caraga region mabutang na sa enhanced community quarantine. So, Gov, pasabot, Gov, wala na yung mga mubiyahe, mga pampublikong sakyanan sama sa mga bus, jeep, ug uban pa, Gov? Yes. Tungod kay enhanced naman, ang public transport will be suspended. How long will it take, Gov? Wala na mo butangi kano sa ato to until revoke ang order, but doon na may create nga technical working group to assess pag-review ni ini kung angaya na bang kuhaon o dili. Gov, agianan bianing ang Caraga region, no, dahil nag-aagi diya sa Agusan ug ubang pang mga probinsya ng Dapita. Tungod ni ining lockdown, doon na ba'y mga liberty ang matag probinsya o munisipalidad nga mapahigayon og lockdown o dili kung buot nilang magpaagi og sakyanan, o the whole Caraga region under lockdown? Yes, we close already our borders, regional borders. But doon naghihapoy mga exemption, pinasikat sa mga guidelines nga gi-issue sa Interagency Task Force. Dili gihapon ingon nga labi na ni mga cargo trucks nga nagdalang pagkaon, nagdalang mga cargos, apil gihapon ni sila sa mga exemptions. So, following gihapon sa guidelines sa Pilipinas nga gipataw sa tanang mga lugar nga diin dunay mga checkpoints. Okay. Gov, aduna na ba mo ipahigayo, no, nga rapid testing o mass testing sa COVID-19 nga hipaghimon sa imong probinsya or sa Caraga region aron masuta kining COVID-19? Mao bitaw na problema na mo diri kay wala gyud ni mga testing kits dinhi. So kami karon naka-decide ni together with the other LGUs nga mupalit na lang gyud ni testing kits aron mahibaw-an gyud namo ang tinuuray nga score ni ini nga problema. Tungod kay ang nahitabo ko diri sa Caraga region, ang ma-testingan lang ang kanturang madala dito sa among duha ka regional hospitals makuhaan og swab samples. But there are PUIs nga nag-home quarantine lang nga wala makuha og swab samples. So, kung moingon mi nga negative o moingon mi positive, kanturan na admit dito sa duha ka regional hospitals namo. But naliko na ko na ay mga PUI nga nag-quarantine lang sa ilang balay. Wala na sila makuha og swab samples. So, pasabot, Gov. Pasabot, Gov, if ever nga naami mo kuha swab samples, ipadala pa ba na din sa Southern Philippines Medical Center o sa RITM sa Manila? SPMC. SPMC. Ano pa ipadala? Mudagan pag pila ka adlaw, ay mo maibawaan. Kumudagan pa ning Gov, excuse me, Gov, no, pero if ever simbako lang palayo, kumudagan manggaling ni ato mga PUI og simbako na COVID positive, makaya ba sa mga pasilidad sa inyong region? Sa ako laging giingon, duharay among regional
hospital nga makahatag og serbisyo niining mga COVID patients. What we are doing now, kami sa mga probinsya o syudad, nag-identify po ni sa amo mga hospital nga amo na lang gihimo po nga ipreparar nga mahimo na lang po facility sa COVID kay wa magkakahibaw og mudaghan ang pasyente dili na ma-accommodate sa duha ka regional hospital namo. So muna nga kami po nag-identify na lang po ni og mga hospital namo dinhi sa among mga probinsya nga mga government hospital nga maoy moariglar unya kung dili na madawat dito sa duha ka regional hospital kay puno na. Okay. Gob, like topic to, no? Although related gyapon ni sa inyong probinsya, sa inyong probinsya mismo. Gob, usa ka lolo ang namatay, no? O napatay sa pulis sa nasipit human kuno na gobermentado sa checkpoint. Nakaabot na ba nimo ning mong balita kung sa may investigasyon niya na? Giimbestigar na sa pulis kay kadto nga tao sa akong nabasa sa report sa pulis. Di na to siya kaadlaw nga hubog. Murag I do not know how true was the story nga nato siya kaugalingong problemas. Na siya problema. So karon nang haras siya dito sa quarantine control point na to, na mga checkpoints diya sa barangay. So nang ibali iyan ang gipang haras to mga tao dito, iyan ang panigdason. So ang mga tuwa sa checkpoint na to nga mga health workers o mga tanod na nawag og pulis. So na ni-respond nga pulis. Pag abot dito, iyan na po matigbason ang pulis. So dito sila sa pulis. Ito yung nahitabo. Ang problema lang kay sa gawa sa news, di po sila kay wa mag-face mask o mo pa'y hidlayan, dili man na tinuod. Di po siya, tigi-atake niya ang pulis. Iyang i-attempt og face mask. Dili kayo nga wa mag-face mask. So sa base sa inyong nahibawan, base po sa report, nga kaning tawhanan ni murag dunay problema ng gidala pipila ka adlaw nya nato tungura medyo nakainom. Yes, nakainom tinuod. Nakainom. Okay, so nagpadayon ng investigasyon karon sa atong otoridad. Okay. Gob, mensahe na lang nimo no sa publiko labi na sa mga constituents sa may Agusan del Norte of course, the whole of Caraga region isip chair sa maong sa inyong anti-COVID-19. Go ahead, Gob. So, akong ipaabot sa kumakaigsuunan sa Agusan del Norte o sa makaigsuunan ako sa Caraga region nga ang Regional Task Force on COVID-19 One Caraga Shield nagbutang na sa atong region under an enhanced community quarantine. Nga diin limitahan na ang atong mga movement sa atong pagsapagsa ka mga lugar. Ini gibuhat sa atong gobyerno dili aron lisod-lisoron ang mga tao. Gibuhat ni sa atong gobyerno aron maprotektahan kitang tanan niining COVID-19. Tungod kay ang virus wala magsuri-suroy, wala maglakaw-lakaw. Ang tao maoy galakaw-lakaw. So samtang na kay tao nga maglakaw-lakaw sa gawas, pwede pang matakdan niini nga virus. Mao nga ang gibuhat sa gobyerno, papuyon ang mga tao sa balay aron wala nay matakdan niini nga virus. Baliko nako, dili mahimong magpalampuson ang paninguha nato nga mawala na kining problema ha kung dili kita mohatag sa atong kooperasyon. Usa lang ang gipangayo sa gobyerno para mawa kining problema ha, magpuyo lang ta sa balay. Gamay lang sakripisyo. Gamay lang pagtaa sa pasensya aron mawala kini nga problema. Baliko nako, dili magmalampuson ang gibuhat sa gobyerno nga mawala kining problema ha kung walay kooperasyon sa atong mga tao. Maunay akong pangayoon kaninyo mga taga-Agusan del Norte o mga taga-Caraga region. Daghang salamat. Daghang salamat, Governor Dale Corvera, ang gobernador sa Agusan del Norte at the same time Regional Task Force COVID-19 Chairman. Daghang salamat, Gob. Daghang salamat, Usap.